Yeah, ready? 1, 2, 3, go! Unsa man to, sir? Ha? Ay, wala man. Mao naman siguro ni oh. Sinaw gihapon. Sana orasa? Maabot at akong client karon ba? Oh, ready na kaya akong pusil dire ba? Digito siya magmahay kung ako ang makatudlo sa iya ha. Medyo dugay-dugay gid ba? Ako na sa nang itaod ang amo ang shootinganan. Murag tama-tama na ni pila man ni ka meters. 1, 2, 3. Mga 5 meters away from the gunfire. Tama-tama na ni ba? Kalami sa kape. Tisingan daw na ako nagtirabi kung wa ba gihapon na daot ang akong pulso kung kondisyones pa ba gihapon hantod karon. 1, 2, 3, 4. Kalawgaw. Tanaw daw na ako big na igo ba? Kamatay. Kalayo raman sa tinuod. Dapat diri ang tatuo. Ang dawa. Uy, layo araman sa tinuod. Truhan ko gani, be. Excuse me, sir. Ay, ma'am, good morning. Unsay ato? Ikaw to si Boss Anthony? Yes, ma'am, I'm Boss Anthony. Unsa di ako ikalagad si mo ha? Ako dito nag-inquire nimo ug unsaon paggamit ang pusil? Okay, so sato pa ikaw si Bisaya girl? Yes, sir. I'm Zaya girl. Okay, ma'am, sige, have a set. Thank you. Ma'am, before we start, here's your coffee. Thank you. By the way, ma'am, na lang ko'y pangutana before tamo start. Anong gusto kang magpatudlo og paggamit sa pusil? Sir, gusto lang na ako nga makaton kung saan paggamit ang pusil kay uso na magud sa mo ang tinawatay. Pagkatuy-tuy. So sato pa, ma'am, kung masakpan nimo ng nangawat sa inyo ha, panigurado, pusilo nimo na rekta? Oo, pusilon ako, sir. Oy, wala kang istorya. Bang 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 rekta. Kaisog ba mo, ma'am? Pero ma'am, dapat responsible ta sa paggamit og pusil. Dapat ato ning gamiton sa kanang minaayaw nga paagi bitaw. Di na to na gamiton sa mga pangdaotan. Okay, sir. Nakasabot man ko ana, sir. Okay, very good, ma'am. So, okay, let's proceed kung unsaon paggamit ang pusil. Okay, sir. Okay, this is the whole body sa pusil. And as you can see this is the Saitanan 1 and the Saitanan 2. Okay? And this is the handle of the gun. If you fire the gun, this is the trigger, just push this trigger and like bang bang bang. Okay? And now this is the magazine. So let's suck this like this. And we hear the sound like familiar ni mo ron tingo ka, ma'am? Pero dili ra ba na ako familiar ron, sir? This sounds called plak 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 plak. Plak, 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 plak. Amo mo siguro ni tawhana? Okay, ma'am, magsugod na ta. Sorry, butang imong bag diri sa likod, ma'am. Okay, so barog. Kakita ka ng gun firing pointer akong gibutang nga nang na-circle. Kanang na-cartoon? Oh, kana mo nang imuhang puntingon ha. Okay, sir. Okay, so tudloan ti ka kung unsaon ang proper posture sa paggunit og pusil. Pero ato ni ko agbala kay basig ako imong pusilon ba. Sige, alright. So gunite.
ang paggunit, ara na, tapos dire ibutang. Alright, so, side. Ay, wait lang sa, ma'am. Wait lang sa. Nag-short ba ka? Nag-short? Nag-short ka? Oo, nag-short ko. Mas maayo kung imuha ng tanggalon ang imuhang pantalon kay para maka kayahay bitaw ka sa pag-ana-ana. Anong kailangan pa man tantangon, sir? Ay ma'am, kailangan gyud na nimong tanggalon ang imuhang pantalon kay syempre para relax bitaw ka sa pag stepping kay kung di mo na tanggalon ang imuhang pantalon naman ko na yung mga stepping god nya syempre inigbika-bika di ba na pwede kay na may posibilidad nga imong pusilon ang tunga pero sa daplin na ni igo ang bala. Ah, sige sir, kadali lang. Bang! Sir? Aw kaninoon. Perfect na kay kaani ma'am. Sige, plastada ma'am. Buriting pusil. Alright. Bin gamay ma'am, bin. Ana. Oh, igod gamay igod. Panghumok ay gahi. Wait lang sa ma'am ha kay murag dili ko kaabot ma'am. Kasi, Murag dili ko kaabot. Wait lang. Isay ta, isay. Isay. Uy, igod gamay, igod. Okay. Igo na wa pa. Igo na? gula sir? Igo na? Gula sir? Isa, murag wala maigo ma'am, murag wala maigo. Isay tong taman, isay. Igo na wala pa. Gula sir? Igo na? Murag duda ko, murag wala pa jud maigo ba? Isa ha. Sige ha. I-post ng trigger nig ihap na ko 1 2 3 go. Post the trigger ha. Kay pusil na ha. Okay sir. Sige, ready. 1 2 3 go. Unsa man to sir? Ha? Ay, wala ma'am. Kanang kuan mo ma'am. Kanang kung mupusil ka nya nani bala. Mo ana maguna ni pusil mo masikad ka ba, madala ka ba? Mao ba sir? Sige, tikto ta. Sige na ma'am ha. Ay sir, butangan ka hanap ng bala. Ay unya na tanang butang agbala ma'am kung ma-expert na kang motira. Okay? Okay sir. Sige Ben. Igwad. Igwad ha. Wala gihapon ng procedure, nagihap na ko 1 2 3 go. Fire na ka ha. Okay sir. Sige. Igo na. Okay sir. Alright. Ready? 1 2 3 go. Sir, binuan naman to ito. Ano sa itong inuso? Kasi binuang ba nga? Musikad man gyud na katong ginaingon ako ganina ba nga musikad gina siya. Sige na. Take 3 kay para butangan na tani og bala. Ha? Sunod. Sige, plastar. Plastar ha. Alright, ready na ha, ready. Same procedure gihapon atong 1 and 2 ha. Okay sir. Gihapon ko 1 2 3 go then fire. Okay, bend. Alright. Star. Sige ha, side. Ready? 1 2 3 go! Agay! Unsa man to sir? Wala magnanambak. Unsa na nampak ba? Pataka ra magagistorya dira, ma'am. Ay mo man kung gitusok sa imo ha? Sige, tusok ba, ma'am ba? Aw. Ay! Basi nga tusok guro ka sa magasin ba? Bidawi? Wala. Nawala. Bidawi itong tanawon, ma'am. Bidaw. Tanawa lagi, ma'am. Oh, ang magasin lagi. Ay, kagakit ah. Tanawa, di ba? Ang magasin lagi.